Maayo man kaha ang atong Dios. Nganong ingon man niini kamaot ang atong kalibutan. Dios man ka siya sa gugma, Dios man ka siya sa pagtagad alang sa ikaayos iyang mga tao. Nganong gitugutan man niya nga ang atong kalibutan karon ingon niini ang iyang kasinatian. Every time makakita ang yawa og tao nga sama nimo, nga maminaw sa pulong sa Dios. Every time makakita ang yawa og tao nga sama nimo nagaabli ug nagabasa sa pulong sa Dios sa Biblia. Maligot-got ang yawa ngano? He comes from heaven. Siya ug ang iyang mga manulunda gitambog diri sa yuta. Unya karon makakita siya nimo nagbasa kag Biblia, naminaw kag wali, kandidato ka sa langit, nanunon ka na Ginoong Hesus ngadto, makaingon siya pagsulti, ha? Kana mo ipuli sa ako ug sa akong saluna sa ako mga nulunda dito ug sa akong luna sa langit. Di ko motugot mo na nga, He will make everything in your life difficult. There is a big question that lingers in the mind of many people today. Maayo man kaha ang atong Dios. Nganong ingon man niini kamaot ang atong kalibutan. Dios man ka siya sa gugma, Dios man ka siya sa pagtagad alang sa ikaayos iyang mga tao. Nganong gitugutan man niya nga ang atong kalibutan karon ingon niini ang iyang kasinatian. Diin labing daghan sa mga katawhan sa kalibutan nag-ilaid sa kalisod. Nahulga sa hilabihan kadako nga panghitabo nga hangtod karon wala pay tawhanong solusyon nga nakit-an or nabatnan. Atong tubagon kana nga tupiko ni ining gabhiuna. Maayo nga Dios maot nga kalibutan nganong ingon ini man. Sa nagsakay ang mga astronauts sa ilang spaceship, paglugwa nila sa kapunaw-punawan, nakita nila dinhi ang hulagway sa atong planeta. Lingin, daw pagkalinaw kaayong tan-awon. Daw pagkaanindot nga talan-awon, nga murag malinaw ng atong kalibutan. Ilang gidaig ang talan-awon. Apanahibaw sila mga igsoon nga iniglusad nila ni inigbalik nila dinhi sa yuta, dili kalinaw ang ilang makaplagan. Ang ilang makaplagan, kagubot, kalisang, kahadlok, kabalaka. Mauna ang ilang makaplagan, kaya ang atong kalibutan napuno sa mga gumunhap. Inosente nga mga kabataan, inosente nga mga tao, mga matay. Grabe naman ron, 1.5 milyon na ang naapektahan sa COVID. Ug hapit na mag-usa ka gatos ka libo ang narehistro nga nangamatay. Dili na ambot mo kunhod ba ni or whatever. Sa kabalaka sa atong mga pangulo, sa kabalaka sa mga pangulos kanasuran, hangtod karon nakulbaan pa ang mga tao. May mga kaigsunan tanong-utan, Pastor, mabalik pa ka ang atong simba? Ako musultihan mga igsoon. Dili ginato undangon ang atong huna sa atong relasyon sa Dios. Ang atong buluhaton, ang atong simba di ta gina siya hunongon. Ato lang gikooperar karon kay nanimba man lang gyapon ta sa atong mga panimalay, sa atong mga ginagmayng pundok nga nag-maintain sa social distancing sama sa gibalik-balik na sa atong mga magsusulti both sa religious programs maingon man sa kinatibuk-an nga news. Ayaw ninyo sa gula kining health issue karon sa atong religious freedom. Wala gipugnan ang atong religious freedom. Naana sa ato walay usang nagdiktar ka nato nga hunongon nato atong pagtuo, hunongon nato ang atong pagkarelihiyoso. Wala na maapil ini nga kalihukan. Buhi pa kaayo ang atong religious freedom. Ang gilikayan ra gid nato mga igsuon nga ang ngayang giputang mo kooperar. Ang namatud-an ra nga ang pagsabwag sa ang pagtapot sa kagaw or virus sa COVID,
anaa sa physical contact. Naunsaon man ani mo nga physical contact man, dawato nimo imong kaugalingon nga mo hinungdan nga ang uban mo'y nasakit. Ato na lang ginang kooperahan. Apan atong sulbaron karon ang dakong pangutana, ngano man nga mga tao nga inosente, mga matay man, mga igo mas balatian, nganong dili man ang kanang mga dautan unta mo'y pamatyon kung ang Ginoo in charge ining kalibutana, nganong ang dili, ang iyang pamatyon dili man kanang mga tao nga dautan. Ayaw kalimot na giingon sa Biblia nga teksto, Ecclesiastes 9 versikulo 2. Nag-ingon ang Ecclesiastes 9 versikulo 2, ang mga butang mahitabo ni ining yutaa managsama para sa tanan. Madautan man ikaw or mabuutan man ikaw, mamatarong man ikaw o maburong man ikaw, nag-alagad ka man sa Dios or wala, ang mga butang ni ining yutaa mahitabo nga managsama sa tanan. Di gali mo ingon, manaunsa naman lay pulos anang giingon sa Biblia, pastor. Hinuon, 1 Timoteo, nag-ingon sa kapitulo 6, hinuon, adunay dakong ganansya diha sa pagka-Diyos nun. Well, there is great gain in godliness because people who recognize God's sovereignty in their lives, mas peaceful man sila, mas kusog man ang ilang pagdawat sa panghitabo, ug naaman sila kasandigan. Kanagong naa kay kasandigan, makapadako man na sa atong paglaom. And in reality, God is not abandoning us. Nag-question lang yun ang mga tao. Kanang abi ninyo, ako maning gi-analyze, nganong naamay mga tao nga, nituog Dios kaniadto, unya, nimbiya nas pagtuo sa Dios karon. Usaray ako nakita, nga major nga factor, matod pa nila, kung naagi Dios, dili niya tugutan, nga ingon ini ang mahitabo sa atong kalibutan karon. Apan mga igsoon, mauni ang atong nakakita. Ato naning nasabtan. Ato pong tun-an karong gabion na gikan sa gisulti sa pulong sa Dios. Ngano man nga ang usa ka inosente nga bata mabanggaan man sa usa ka palahubog. Patay ang bata, naghilak ang mga ginikanan, nawad-an og anak, apan tua ang palahubog nga nakabangga kaniya. Nagpadayon sa kinabuhi. Is that a fair kind of incident? Wala gyud makita ni ana nga fairness mga kaigsuonan. Nganong grabe man ang disasters. May kaila ko nga suod kay sa ako nga matud pa niya, dili na ko kaagwan tapunay panalipod sa Ginoo kay nagtrabaho siya sa Walmart dito sa United States sa Amerika. Inig kahitabo na dagko kaayong mga katalagman diri sa Pilipinas. Ang Walmart magpadala na og tagpila ka 20 tag 40 footer vans nga itabang sa mga biktima diri sa Pilipinas, apan every time kuno nga mag-impake sila og itabang paingon sa mga biktima sa mga katalagman diri sa Pilipinas, duolon siya sa iyang kaubanan og mangutana og manulisok nga mag-ingon, now hain naman ang imong Dios. Nganong namatyan mag City Mill ang baha sa Cagayan de Oro o sa Iligan. Nganong namatyan man og dulan 8,000 ang nahitabo nga bagyo sa Yolanda dito sa Leyte. Nganong namatyan man og hapit 4,000 ang Pablo dito sa Davao, etc. Kana nga mga pangutana mga igsoon, grabe kay na. Lisod na tubagon. But the Bible has the answer. Ngano man nga naamay mga inahan, nga mga gwapa, buutan nga kababayenan, magtiayon nga sweet kayo apan pagpanganak, ngano man nga naamay mga abnormalities ang kabataan. So, mubalik ta sa original nato nga question sa atong topic. If God is so good, why do we have such a bad world? Ako kamong suginlan, may usa ka hitabo didto sa Lake Worth, Florida, USA. Not very long ago, nahimo na yung murag issue sa newspaper. Kay may nahitabo nga usa ka electric cut wireman. Kana bang tao nga mukat-kat sa mga pusti aron mo repair aning mag-connect aning mga connection sa power sa naghatag og elektrisidad sa katawhan. Samtang gahimo siya na naunsa man mga igsuon nga naigo man siya sa kilat. Na hospital siya.
Unya, may gani kay nalibre ra in taon. Apan sa dayon na niyang claim sa insurance money para sa iyang hospitalization. Wala siya bayri sa insurance company. Unya, ingon siya, nganong ingon ana man, nga nahitabo man ko na disgrasya man ko. Ang tubag sa insurance company, because it was an act of God. Nganong kami man ang mubayad nimo nga act of God man na. Some of you knows what I'm talking about. If most of the insurance agents will come to you ug ang ilang ngalan sa mga natural disaster acts of God. You know, the dispute in that legal case sa Fort Worth, Florida, naghimo og kausaban sa pagkakaron. Kay kadto nga tao nga wala bayari sa insurance company kay acts of God kuno, may file og kaso against God and company. 55 churches and 55 pastors face the court. Ug ang usa sa pastor mitindog in defense of God and company. Ug miingon siya pagsulti, dili ginato kapasanginlan ang Ginoo sa nahitabo. They were not acts of God, they were acts of Satan. Matud pa niya. Karon mga igsoon, ambot lang og may labot ba ni nga kaso sa nahitabo karon kaysa akong nadunggan. Naanay mga insurance companies karon nga dili na acts of God ang ngalan nila sa natural disaster. Accident na gyud, natural disaster. Call it what you may, but ayaw in taon pasanginli ang Ginoo. Well, the Bible, the final authority of truth that we said we ought to believe, mentions that there are two opposing forces nga nag-ilog sa ato nining yutaa. The force of God, the forces of good. The force of the devil, the force of bad. This is a fight between God and the devil, between good and evil, between Christ and Lucifer, between right and wrong, between light and darkness. This is the great conflict. O gitawag ni sa ubang mga magwawali, the conflict of the ages. And by the way, some people, ang labi na yun ng mga atheist, ilang gidramatize naman na pag-ayo, gipadako naman na pag-ayo, gimagnify naman na pag-ayo sa mga magwawali, aron ang mga tao mualagad sa ilang mga simbahan. Whatever a man's position is regarding these things, we still have to go somewhere and look for what is satisfactory nga makadalag solusyon sa atong nahuna. Og dinhi sa atong Jesus is still the answer, ipadayon nato ang atong motto, God said it and I believe it, and that settles it. As far as the Bible is concerned, dili ang Dios mutugot nga siya ang muhatag og kasakit nga nimo. Na-record ka na mga igsoon sa Jeremias 31 versikulo 3, I have loved you with an everlasting love, therefore with loving kindness I have drawn you. Pagtukod sa Dios sa kalibutan, ang iyang gitukod, perfect. Walay dagta sa sala. Apan sa pagkakaroon, hilabihanang gubaa sa hingpit nga kalibutan nga gimugna o gilalang sa Dios. Kinsay nagpaluyo na ini, ako mong suginlan mga igsoon, may kaaway ang Dios o kanang kaaway sa Dios gingalag yawa. Daghan siyang ngalan sa Bible. Satanas, Lucifer, dragon, serpinting karaan, muna iyang mga reference. But I want to tell you very, very bluntly, Satan, the devil, is not a myth. He is real. Muna ang Bible, nagpasidaan nato sa Pinadayag, Kapitulo 12, versikulo 12, alaot kamo, o mga lumulupyo sa yuta o sa dagat, kay ang panuway, ang yawa, diha man gitambog, nganha kaninyo. Apan siya adunay dakong kaligut-gut, kay nahibaw siya nga gamay na lang ang iyang panahon. You know why the devil would not make you comfortable, would not allow nga maka-experience ka sa convenience sa kinabuhi? Abi ninyo ngano, every time makakita ang yawa og tao nga sama nimo, nga maminaw sa pulong sa Dios. Every time makakita ang yawa og tao nga sama nimo, nagaabli
ug nagabasa sa pulong sa Dios sa Biblia. Every time nga makakita ang yawa og tao nga dunay inklinasyon nga relihiyoso, sa ato pa mas mo-inklinar paingon sa Ginoo kaysa diha niya maligot-got ang yawa. Ngano? He comes from heaven. Siya og ang iyang mga manulunda gitambog diri sa yuta. Unya karon makakita siya nimo. Nagbasa kag Biblia, naminaw kag wali, kandidato ka sa langit, nadunon ka na Ginoong Hesus ngadto, makaingon siya pagsulti, ha? Kana mo ipuli sa ako ug sa akong saluna sa ako mga manulunda dito ug sa akong luna sa langit. Di ko motugot mo na nga. He will make everything in your life difficult. He will give you a rough time in this world. Kining atong kasinatian karon, this is an activity of the devil, and we will see more of that as we open from the pages of the Holy Scriptures. Gawas na aning pasadaan ni San Juan sa pinadayag. Nagipasadan anta nga diri di ay in taon sa atong kalibutan gilabay ang panuway. Pag-abot sa panuway diri sa yuta, naapod si San Pedro naghimog pasidaan sa 1 Pedro 5 versikulo 8. Pag maisugon kamo, pagbarog kamong maisugon, kay ang inyong kaaway, ang yawa, nagapangita ug tukbunon sama sa usa ka leon nga nagangulob, nagalibot-libot, nagapangita og tukbunon. I want to tell you, brothers and sisters, one of the facts of life that you should always remember is that your life will always be the target of the great controversy. God is interested in your good. The devil is interested in your bad. Ayaw huna-huna nga dunay panahon sa imong kinabuhi nga mabakanti ka. Digi ka mabakanti. Either lang ang Ginoo ang mugahom nimo or ang kaaway sa Dios muokupar. Ngano man, the devil will not allow your life to be neutral. Usa ka bantugang magwalay si Billy Graham. Nag-ingon pagsulti, the most prominent place in hell is prepared by the devil for those who call themselves neutral on this earth. Ang ubang mga tao naghuna-huna manggod. Kanang away sa yawa o sa Dios, di na kumuapil ana. Kanang mga relihiyon, di na lang kumuapil ana. Ala, pagtuo lang mo sa inyong tuuhan. Kamu po diyaon sa inyong tuuhan. Ako neutral lang ko. I want to tell you, there is no neutral ground in the conflict of the ages. You are on either side. Whether you are in God's side, whether you are on the devil's side, but there is no such thing as neutrality in the conflict of the ages. Either you are God's or you are God's enemy. Because if you will not allow God to rule into your life, if you will not allow God to come into your life, dili gina bakantihon sa panuway. Sudlan gina niya. But every time you allow God, sama sa giingon sa pinadayag 3:20, pasudlon nimo si Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing, sa imong kinabuhi, mukaratil yun og dagan ang iyang kaaway. But there is no such thing. Ang uban lang mag-ingon sila, ngano man pastor, nabautismuha naman ko, human naman ko mapakatao pag-usam. Ginaingon man nga, gilubong na ang akong unod nun nga hilig, ang akong makasasala nga kinabuhi, gilubong naman to, nahawas naman ko sa tubig, bag-o na pang nga pagkatao, espirituhano naman ka na nga rebirth. Gikan sa pagkaunod nun, ngadtos pagkaagikan sa pagkaunod nun, ngadtos pagka-espirituhano, nganon, pastor, humana mo ko bautismoy, naaman lang gihapon sa ako ang kaluyahon nga unod nun. Let me tell you something. I just told you a while ago, there is no such thing as vacancy or vacuum in your life. Kung murul ang Ginoo sa imong kinabuhi, dili gika kagamhan sa panuway. Apan kung dili pud nimo tugutan ang Dios sa imong kinabuhi, dili gisana bakantihon ang imong kinabuhi sa panuway o kupahon gina niya. Na, balik ta sa pangutana. Ngano man, pastor, human naman ko nabautismuhi. Natao naman ko sa spiritual birth. Gilubong naman ang akong makasasalang kinabuhi. Gianod naman ka ang akong mga sala ngadto sa katubigan.
nganong naaman lang gihapon sa ako ang kaluyahon nga unod nun. I want to tell you something. The Bible describes this as the contending force inside the greatest battlefield. The greatest battlefield, wala na, dili na usa ka geographical site sa kalibutan nga moingon ka dito pagsulti nga, ang puwersa sa Dios batok sa puwersa sa yawa, mag-abot sila, binumbahay sila, rinakrakay sila, kinsay mahurot og una, mapildi. No. The greatest battlefield in the great conflict, the conflict of the ages, the fight between God and the devil, the fight between right and wrong, is fought not in any geographical surface on the earth. It is fought right in your very mind, in your own life. Kay diha sa imong huna-huna, diha sa imong kinabuhi, either lang tugutan nimo mugahom ang imong kaaway or mugahom ang Dios. Munang, ang instruction ni Peter, very simple. Ayaw mo pagkalimot. Ang Biblia nag-ingon, mga kaigsuonan, sa Lucas 10, versikulo 18, mangutana, perfect man ka ning kalibutana. Hingpit man ka ni sa gimugna sa Diyos, sumala sa Henesis Kapitulo 1. Nganong nahimo naman ning ingon ini kamaot karon? Kinsa may naghugaw-hugaw ni ini? Asa man gikan ang panuay? Diin man gikan si Satanas? Sultihan to mo mga igsoon. We are taking one thing at a time to expose this arch enemy of God. Luke chapter 10 verse 18. Matod pa sa pinulungan, I saw Satan fall like lightning from heaven. Akong nakita si Satanas nga nahulog sa maskilat gikan sa langit. Nahulog gikan sa langit si Satanas gikan sa langit. Well, that's exactly what the Bible says. So dunay panuhay sa langit. Well, mo na siya ang hinungdan nganong nga angayan na tutunan unsay iyang kaagi. Nganong nigahom siya ining atong yuta. Nganong nilampo siya pagdaot nimo. Nganong nilampo siya pagdaghang kadaot ni ining atong kalibutan. We have to study that so that we will know what is the antidote. Finally, moabot man gihapon ta ang real answer sa tumoy na hibaw na ta. That's the theme of our series, Jesus still the answer. But let me bring you to the narrative of the beginning of the devil and how he has captured this world. Ezekiel 12. Sa Ezekiel 12, gitandi si Lucifer kung ang kaaway sa Diyos sa hari sa kingdom of Tyre. Ingon pa sa Ezekiel 12, verse 12 to 15, ikaw mao ang timaan sa pagkahingpit. Puno ikaw sa kaalam, hingpit ikaw sa katahom, dito ikaw sa tanaman sa Eden, ang tanaman sa Dios, ug ikaw mao ang nagatabon nga kirubin. Kanang word nga kirubin, ang term na sa mga manulunda. Kanang word nga covering sirab, ang term na sa manulunda nga labaw sa ubang manulunda. Is padayon, I established you, matod pa sa Ezekiel chapter 12. Ako ikaw nga gimugna, gihimo ko ikaw nga hingpit diha sa imong pagkinabuhi, sa imong mga pamaagi, sukad sa pagmugna ko kanimo, hangtod nakaplagan ang pagkadautan diha sa sulod nimo. Ha? Ang hingpit nga manulunda nga gimugna sa Dios na ay pagkadautan nga nakaplagan sa iyang kasing-kasing. So ang direkta nga implication, God created the devil. Di ba? Umanay direkta nga implication. God created the devil. Is that really what happened? Did God create the devil? Ang Diyos bagoy nagmugna or naglalang sa panuway. Ako mong tagaag ilustrasyon, ingon nga tubag mga igsoon. Ang akong ilustrasyon, ingon nga tubag, pangutana sab. Doon na ba'y inahan nga nanganak og palahubog? Of course, ang inyong tubag, ana. Walay inahan nga nanganak og palahubog, pastor. Na moingon mo pagsulti, ang bot ninyo ipasabot.
kanang palahubog walay inahan. Na ay inahan na. Naalagi inahan di, na ay inahan ng anak og palahubog. Ang tubag yapon, ang sentido komon nga tubag nga igsoon, insakto ra gyud. Ang inahan ng anak og inosente nga bata, matahom, himsog, nakalipay sa ginikanan, apan sa nagtubo na kining bataa, natintal siya og nadala sa dautan nga mga influensya, nahimo siyang palahubog. So, God did not create the devil. He create a perfect angel as far as the Bible is concerned. But that perfect angel choose to disobey God, choose to rebel against God. And that's what the Bible says. Walay inahan nga nanganak og palahubog. Ang bata nga iyang gipanganak, makalipay nga bata, kahimutan sa ginikanan, apan sa nagtubo na midisider, nga mahimo siyang mao siya karon. Munay giingon, sumpay gihapon is pinulungan sa Ezekiel Kapitulo 12, your heart was lifted us up because of your beauty. Ang nakapaumol, nga nakapadlapad sa imong atay, ang nakapabukad sa imong atay, ang nakapadako sa imong garbo, kay nagtanaw ka sa imong kaugalingon nga mas guwapo ka kaysa uban. You corrupted your wisdom for the sake of your splendor, meaning the highest ranking heavenly angel was not content of just being highest ranking angel. Was not content of being the most handsome of all the heavenly creatures God has made, the angels. Gidefine pag yun na mga igsoon og dugang ni Prophet Isaiah. Si Ezekiel man to kaganina, mabasa nato na. And this is a very common text. Isaiah chapter 14. Ingon pa sa Isaiah 14 verses 13 and 14. You have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit on the mount of the congregation on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. In short, the devil, or rather, the highest ranking angel of God in heaven, wala makuntinto nga siya pangulo lang sa mga manulunda. Buot niyang mamahimong samag yun sa Diyos nga naglalang niya. Ug sa ato paning panggobyerno karon mga igsuon, usaray pangulo sa nasod. Ang labaw gyud sa tanan, ang kanang gingalag Commander-in-Chief. Ang pangulo sa nasod, maupo na siya pinakalabaw sa tanang mga manulunda. Apan ang Commander-in-Chief nga mao ang atong presidente na siya gi-appoint sa tanang uniformado niyang mga tao, armed forces niya. Na siya gipili nga mao ang labaw nila, munay gingalan natong Chief of Staff sa mga kasundaluhan. Munay pinakataas og ranggo sa tanang mga sundalo. That's the position of Lucifer among the heavenly host. Among all the angels, the messengers, the army of God, siya ang pinakalabaw. Apan wala siya natagbaw sa maong kahimtang. According to the Bible, he wanted to be like the Most High. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Muna nga, gihimo niya ang ginahimo po sa uban, nga gustong mo overtake ni anang naas posisyon. Kana atong terminology karon sa kalibutan, sa political world, gingalag kudita. The original kudita did not take place in any kingdom in this earth. The original kudita did not take place in any nation, any national sovereignty in our planet. The original kudita took place in the government of God, the heavenly kingdom. Kay usaray labaw dito ang Dios ra, apan ang iyang pangulo sa mga manulunda, mirali sa iyang kasundaluhan, and the Bible says, nakuha niya ang 1/3 of the angels in heaven. Atong basahon ragod ang nahitabo mga igsoon. Revelation chapter 12, and war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon and his angels. But according to that narrative in Revelation 12, they did not prevail. Wala sila mudaog
nor was a place found for them in heaven any longer. Napildi sila sa gubat sa langit ug nag-ingon ang Dios, gusto ka mang muhari diri, ako ra may hari diri. Napildi man pug ka sa gubat ug ang imong masundalo, and they were cast into this earth. Si Lucifer ug ang iyang mga manulunda. Munay naay gitawag nato karon sa pinulungan nga fallen angels. Mga hulog nga mga manulunda, heavenly beings. Remember, these are supernatural beings. These are powerful beings. They can do supernatural. Ang supernatural power, wala na kuhaan nila sa gihulog sila kay manulunda. Masiligapon hulog lang ang manulunda. Maunay gipadayag mga igsoon sa balaang kasulatan. Maunay ang gisulti sa Biblia. So, verse 9 sa Revelation 12. So the great dragon was cast out, that serpent of old called the devil and Satan, who deceives the whole world. Remember our emphasis on deception last night? Instrumento numero 1 sa panuway. Ang paglingla og mga tao. Revelation 12:9, he was cast to the earth and his angels were cast out with him. Fallen angels. So the earth, ang gubat nga nahitabo sa langit, the conflict of the ages which started in God's kingdom in heaven, when the devil was defeated, he was cast into the earth. Apan diri sa yuta, mga igsoon, nagpadayon ang gubat. Busa sa 1 Corinto 4, versikulo 9, ang atong kalibutan na himong ginganla nagtalan-aon, a spectacle to the world, both to angels and to men. Abi ninyo kung sa kahulugan ni Ana, ang atong kalibutan mao'y ginatanaw sa uban nga mga linalang, sama sa ubang mga lumulupyo, sa ubang mga planeta, sa uban nga bahin sa universo. Na may mga tao, na may mga magwawaling nga nag-ingon nga, walay nagpuyo sa uban nga mga planeta. Ang ato rang planeta ang dunay tao. I don't believe that. Because the Bible says, woe unto you, inhabitants of the earth. But rejoice, ye heavens, and all that are in them. Ang uban mo ingon, ang kahulugan, anak pastor, ang mga manulunda. No. There are evidences nga naay creatures sa ubang mga planeta. The only difference is, ang mga creatures sa ubang mga planeta, they did not fall into sin, our earth. Ang mga lumulupyo diri, they fell into sin. Kung tanawon gud nato ang atong kalibutan, mga igsoon, God, sa may gisulti gud sa Biblia, you see, ultimately, asa pa man mangitag laing authority from the Bible. God said it, we believe it. That settles it. Og mo ni giingon sa Biblia sa Genesis 1 verse 27. Pagkahuman gyud niya mugna ang tao, rather ang kalibutan. Sa nahuman niya mugna ang kalibutan sa unom kaadlaw, sa ikaunom kaadlaw, sa nahimo na ang tanan nga naas palibot, dinhis aping sa yuta, gibuhat niya ang mudumala, ana nga mga binuhat niya. He created man in His own image. In the image of God, He created male and female. He created them. Unya, sa Genesis 1:28, giingnan kita, God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply. Sa nahimo na niya ang tao, si Adan ug si Eva, misugo sab siya kanila. Sumanay kamo og dumaghan, ibabaw ni ining kalibutan. Be fruitful and multiply. And fill the earth and subdue it. Sumanay kamo sa tibuok kalibutan. Apan niya ay usa ka command nga mabasa nato sa Genesis 1:28 that gives you the idea what is the position of man over the creation of God we call the earth. Ingon diha, and have dominion over every living thing that moves on the earth. When God created Adam and Eve, He was already done in creating all the other things that they can see. The environment, nature, plants, mountains, animals included, birds included. In the heavenly bodies, in the sky, in the sea, ug ang tanan sa palibot. And God said, ako ning ipiyal ninyo. Kamu ang dunay dominion ni ini. God gave dominion to Adam and Eve. Man was the ruler of this earth.
Then God planted a garden eastward in Eden. Then the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and to keep it. Muna nga, sa hulagway nga atong makita nga iportray sa mga artists, matahom kaayo ang environment sa Eden. Si Adam o si Eva, nalingaw kay sila. Imagine, atong ma-imagine, pag ngalan nila kana, unsa may atong ingalan, ana, Adan, iba, kana sila, kanang duha ka buhok, nagkuyog, ang ngalan ta nagbinaw. Kanang duha, mura magtagas o bungot, niyang isa walay bungot. Leon na, magtiayon nga Leon kana. Well, I'm just talking about what we sometimes preachers say, sanctified imagination. Ang imong pagpamalandong kung sa'y nahitabo. In short, there is only one summary. They were free moral agents. And one, aside from dominion nga gihatag sa Diyos kanila, gihatag pa kanila sa Diyos ang freedom of choice. Ano say freedom of choice? Ang kagahom sa pagpili. Gitagaan sa Diyos ang tao og utok nga makahimo siya pagdesisyon sa iyang kaugalingon. Makapili siya pagbuhat sa maayo, pagbuhat sa dautan. Now, nga nung moingon ang mga tao, nga nung wala naman lang buhata sa Diyos ang tao nga, ang mahimo untas tao, kanang pulos na maayo, kanang musunod lagi siya sa Ginoo. God did not create robots. We were created as free moral agents. And one of the tests nga gihatag niya sa ilang pagka-free moral agents, the freedom to choose, mao ang tanom nga didto gitanom sa tanaman sa Eden. Ingon pa sa Dios na itanom nga tanom sa palibot ang bunga ana kaona libre na ninyo, wagi mo'y bayranan ana kay kamo may in charge diha, makakaon mo ana tanan except kining tanom nga naa sa taliwala, ayaw mo kaon kay the moment you will eat it, you will die. Now, gipasidan anta sa atong nabasa kaganina nga diri sa yuta gitambog ang yawa. When the devil came to this earth, he already saw. Naunsa ba ning Ginoo? Gipapahawa ko niya didto kay dili pwede duhami. Siya og ako mangulo dili. Usara siya pangulo dito, gibutang ko niya diri, dapat ako na po'y mangulo diri. Naunsa bang gibutang ko ini niya nga, naaman po'y nangulo diri nga iyan ang gitugyanan. Apa nakatawa ang panuway? Kaingon siya pagsulti nga, alkan sila ning gibutang niya diri, kay kaya ko man eh. Why? Because the Bible says, man was created lower than the angels. Mas taas o gahom ang manulunda kaysa tao. So, manulunda nga nahulog si Lucifer. Tao nga moral agent tuod si Adan ug si Eva. Nakatawa ang panuway, nakaingon siya, kaya ko ni. Apan hinumdumin ninyo, ang style sa yawa, dili siya openly muhimog padayag sa iyang kaugalingon. Mugamit siya ang mga ahensya. And in this case, ang gigamit niya nga medium, ang bitin. Na some books are picturing the snake as one of the most beautiful creatures when the earth was fresh from the hands of the Creator. Apan gisudlan sa yawa ang bitin. In short, the devil used a medium. Musud siya. Mugamit man guding yawa. Usay ang iyang gamiton tao, ang usay ang iyang gamiton you see, he can manifest himself in any way because he is supernatural. And in the case of the entrance of the first virus that has really become a major pandemic around the world, the virus of the original sin, sanil niya og usa ka mananap nga mao ang bitin, og nataptan kay wala man mo maintain sa iyang social distancing si Eva. Naunsa ba si Eva nga ni biya og ning distance sa iyahang bana apan nakigsandurot mas bitin. Wala mag-maintain og distance. Ang Bible naghatag sa ato og nindot kay nga tambag. Kaya ang atong kalaban diri syuta panuway man nga grabe kagamhanan,
dili maayo og dili ta maghimog panalipod sa atong kaugalingon. Sa Ephesians chapter 6:11 and 12 giingnan ta, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this age, against the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Gidescribe sa ato nga ang atong kalaban beyond the realm of our human capability to resist. Our enemy are the rulers of darkness, the devil and his fallen angels. The serpent was only a medium. You know the rest of the story. Paggamit sa pag-engage sa conversation, nasod sa bulsa si Iba. Giingnan day mo, nga di mo kakaon ining mga prutas diri sa tanaman. Pagkabati niya tingog ingon si Iba, pataka ka man lang. Tanaw niya bitin may nagsulti. Wa mo may didi nga dili mi pakanon sa mga prutas diri. Ipakaon man ni tanan, except ka nang imong gikaon karon. Ingon dayon ang devil. Giilad mo sa Ginoo. Ang Ginoo na gibutangan niya nga mangingilad. Giilad mo. Ang kaon malagi ko mamatay. Di lang mo niya gustong mahimong para niya, pareha niya. Kay kumukaon mo, tanawar ako, bitin, pero makasulti na. Dili gustong Ginoo nga kamo mapareha niya. Muna di mo pakanon, noon sa bapod. Mubuuntan lang ang taas nga istorya. Binata naman ang apart sa story. But the truth remains to be there. Eve yielded to the temptation. And the virus of the original COVID, the original virus of sin, has plagued the whole world. Is a pandemic that until now, naanay nakadiscover og vaccine, apan ang vaccine, ang mudawat rasad sa vaccine, maoy makahimo mga igsuon sa pag-prevent ana. Jesus is still the answer. Jesus is the vaccine. Now, what I have described to you, brothers and sisters, are simply the history of the pandemic we call the virus of sin that has affected the whole humanity. And what I have also revealed to you is that the Bible has already given us the vaccine of this virus of sin. Jesus. Take Jesus, and He will put an end of the devil, not just in your life, but in our world. Eventually, God is coming to redeem all the people whom He loved, and all those who have recognized His Lordship in this earth. Kung imong dawaton si Kristo, ingon nga imong manluluwas, imong isipon nga ang iyang kamatayon dito sa cross, ikaw manghihinungdan nga nagpakamatay siya, aron maluwas ka, mautoy iyang baksin. Ang iyang alkontras kamatayon, ang iyang kamatayon. Aron kung ikaw mutuo kaniya o mudawat kaniya, dili na ka mamatay. Mao man na ang baksin, butangan ang imong lawas sa kagaw nga murag pariha sa kagaw nga makadaot yun kanimo, aron nga kung naana na dili na ka madaot. That's how Jesus operates in your life. There is a power that wants to control you, that's the devil. But let Jesus come into your life. He is going to save you from destruction. Mga kaigsuonan, I can tell you more about the activity of the devil demonstrated in the life of man. Usaray atong konklusyon karong gabi. It's not God who bring something that destroys humanity. It's the devil. Sa kasaysayan ni Job, nahibaw-an nato ang kaagis kasaysayan ni Job. Diha mailustrar nga ang rule sa Ginoo sa pagtaot sa kang Job, ang pagpahinugot ra gyud. Dili ang Dios ang nagdaot ni Job. Ang nagdaot ni Job si Satanas. Apan ang pagkadaot ni Job panugtan sa Dios. Ngano man gi-challenge manggod sa Dios, rather gi-challenge ni Lucifer ang atong Ginoo. Mualagad lang ang tao nimo, matod pa niya, mualagad lang ang tao nimo kay panalangin raman ang imong gihatag niya. Apan kuhaan ang panalangin nga imong gihatag niya og sultihan ko ikaw
dili na mo alagad kanimo kanang tao, mga kaigsuonan, munay kasaysayan ni Job. Ako ra ning dalhon sa inyo, ako ning gipabaktas ang ako slides to bring you to the life of Job. In the story of Job, we can see the demonstration of the conflict in your life and in my life. Ingon ang yawa, nag-alagad na si Job nimo. Kay panalangin og panalangin og panalangin ra imong gihatag niya. Apan kuha ang panalangin nga imong gihatag niya, balikason ka ana, mubiya na nimo. So God told the devil, okay, tugutan ta ka. Kanang panalangin nga akong gihatag niya, kuha ana, naana sa imong gahom. And you know the rest of the story. When the devil came down to this earth, ang una niyang gihimo mao ang pagwala sa tanan nga gihatag sa Dios sa kang Job. Apan ang konklusyon ni Job, mga igsoon, bisan sa nagsunod-sunod nga grabe ka rapid succession sa mga balita, igo lang yun siya nakadungog nga nahurot na. Primero ang iyahang mga cattle was stolen by the Sabaeans o gipamatay ang iyang mga magbalantay. Naghangak pa ang nagbalita, ang Chaldeans matud pa sa nagsunod og balita, ang imong mga camels gipangawat o gipamatay sad ang imong mga sakop, ako ray nabilin aron pagsugilo nimo. Sawa pa mahuman ang maong nagbalita, miabot sab ang ikatulong nga nagbalita, Senior Job Pastilan, ang imong kamagwangang anak naghimog kumbiti, giimbitar ang iyang mga igsoon, naigo sila sa tornado dito, nangamatay sila tanan. Mga igsoon, it's not easy. Remember again, such rapid succession of one calamity after another was not originated by God. It was inflicted by the devil. But God only permitted him up to that point. Panabi ninyo, kay ang ilang contention manggod, ug mubiya, ug withdrawon sa Ginoo ang panalangin matud pa sa challenge sa yawa, ug dili na nimo panalanginan, di na mo alagad nimo. Nahibaw ta sa istorya. Human nga nawala na kaniya ang tanan, miluhod si Job, ug mihat siyang mata, ug miingon pagsulti, ikaw ang naghatag, ikaw po'y mukuha. Hinaot nga mapanalanginan ug mudako ang imong ngalan. Blessed be the name of the Lord. You gave and you take away. Blessed be the name of God. You know the rest of the story. Wala masuspiciente ang hagit sa devil. Sa sunod nila nga encounter with God, iyang giingnan siya nga, limitado man ang imong gipahimo nako. Ang imong gipatandog nako, ang imo ramang mga panalangin nga material, wa man imo pahilabti sa ako ang iyan lawas. You see, what is pointed out in this story from the scriptures is this: what comes to you, whatever bad it is that has happened in your life, it's not God who gave it to you, it's the devil. God only permitted it for a purpose. Unsay purpose sa Ginoo? He wants to prove to the devil that that man will still serve me bisan pag ang akong panalangin kuhaon mo gikan kaniya. Ingon ang devil, okay, sa panalangin na. Lawas. Naigsuon. Lawas na gani maigo ang tao tandugo na. But again, remember, the devil only touches your body with disease. Kaya gipermit sa Ginoo for a purpose. Unsay purpose sa Ginoo? To prove to the devil nga bisan pag masakito na, bisan pag naana na'y balatian, magpabili na nga mag-alagad nako. You know, many of you knows when my brother died, ang atong former president sa Southern Asia Pacific Division. Grabe among inampuay ato, akong inahan, puasa mo, awhag siya sa mga anak, na kinsay mo join sa puasa nako karong Sabbath, join me. Prayers at midnight, grabe nga prayers. Upon one time when I visited him in the hospital, grabe man ang nahitabog yun sa amo. We know the people in the world prayed. Pagduaw na ako niya sa hospital, ako siyang dalhan og message. Kuting, that's how we call him, Titing. Relatives and friends sa mga dapit nga akong naduawan,
nag-assure sa imo ang ilang prayer for you. You know how my brother answered me? Ingon siya pagsulti. That was the last conversation we have. I was leaving for Israel with my wife and other workers for a tour in the Holy Land. I visited him on a Wednesday in the hospital in the Adventist Medical Center in Manila. And I told him about that, the assurance of prayer from relatives and friends and brethren all over. You know how he answered me? Matod pa niya, just tell them, physically, I am deteriorating. I'm not getting well. But tell them, spiritually, my soul is at peace with my God. We left. Wala na mo matiwas. Ako gang akong asawa. Wala na mo mahuman ang among tour sa Holy Land. Niuli mi earlier because the Sabbath when I was preaching in the Jerusalem International Seventh-day Adventist Church, while I was up there in the pulpit, one of our colleagues among the workers nakadawat og text that my brother passed away while I was in the pulpit preaching. Wa nila ihatag sa ako ang telephone until nahuman usa ang patlak. Kay ilang ihatag sa wa pay patlak, sigurado kung dili ko makakaon. Apan ilang ihatag human sa patlak, and then I know. So we have to prepare and come home. But the point I'm stressing is this. Before siya namatay, nagsulti siya og usa ka butang nga nag-echo and re-echo in my mind. Tell the people, even in their prayers, and I appreciate all of them for praying for me, but I am not physically getting well. But tell them, I am at peace with my God. Mga igsoon, pagkanindot, muna ang kinabuhi ni Job. Sa dihang si Job, grabe ang nahitabo kaniya. Nagpabilin siyang matinud-anon sa Diyos. And you know the rest of the story. At the end of that book, we have seen God restoring tenfold blessings into Job and his family. Jesus remains to be the answer, the only hope in the hopelessness of humanity, the only antidote to any of the earthly malady that has been spread by his enemy to destroy man. Christ is still our only Savior.